Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba. Aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikapsa pailog samtang nagpanaw sila o nagpagulbul sila batok sa Dios o kang Moises. Nagkanayon sila. Nganong gipatungas mo man kami gikan sa Egypto nganhining kamingawan. Imo ba kaming pakamatayon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan na kami ning ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilang mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol ka Moises ug miingon, nakasala kami kay nagpagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tawo ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tungoy sa usa ka tukom. Ug ang hipaag bitin kung makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tungoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaagag bitin mutanaw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.